Good morning. Good morning sa tanang mga kaigsuonan. Luzon, Visayas ug Mindanao. Ako magaingon kaninyo good morning, mopadayon ko mga igsuon sa pagpaambit karon sa pulong sa Ginoo. Sa gamay lang nga panahon akong pabati tungod kay ang pulong sa Dios gusto sa Ginoo nga madungog sa tanang tao. Mahimuman nga sa bisan unsa nga sitwasyon, naa ka man sa imong trabaho, naa ka man sa imong panimalay, ang gusto sa Ginoo nga mapabati ang iyang mga pulong tungod kay hantud karong panahon na ang atong buhi nga Dios nangandoy sama sa usa ka amahan nga nangandoy sa iyang mga anak nga mabalik diha niya. Mo na mga igsuon nga ang ako ipaambit karon ang key verse nga ako pagkabasahon dinhi sa Ecclesiastes 10:2. Ang unang verse, matud pa niya dinhi, natural sa usa ka tawo, katawong maalamon ang pagbuhat og maayo. Ingon nga natural usab sa usa ka buang-buang ang pagbuhat og sayop. Magampo ta. Labing balaan og gamahanan nga Dios, salamat sa imong pagkamaayo. Dalaygon kas walay katapusan, Lord. Salamat sa tanang grasya ug panalangin nga imong gihatag. Lord God, mahimo nga daghan akong nabuhat, nga dili uyon sa imong kabubuton sa pulong sa una-una. Pasaylo ako, God. Kung gini mga takna, naghangyo ko sa imong presensya, sa imong balaang espiritu magalihok, gamita ang kumbaba. Pinagi sa imong mga pulong o ang mga katawhan nga magapamati, imong panalanginan. Makini o God, masabtan o ma-apply sa matag usa na amo kakinabuhi. Sayod ko, God, wala ko'y mahimo sa akong kaugalingon kung wala ka. Kining mga dapit, imong pagalikusan sa imong anghel, nga walay buhat sa yawa, nga makadisturbo, gikas pagsugod sa pagtapos. Ako ang ipasalamatan in tanan in the name of Jesus Christ. Amen. Usbon ko, good morning. Sa tanan nga mga kaigsuonan nga naa sa nagkalain-lain nga dapit. Ang pulong sa Ginoo karon nga ako ipaambit naghisgot sa usa ka realidad. Natural sa usa ka taong maalamon ang pagbuhat og maayo. Ug natural usab sa usa ka buang-buang ang pagbuhat og sayop. So mga igsuon, kada tawo karon kun imong pangutan-on, tarong baka o dili. So ang kasagaran sa tao, moingon gid nga siya tarong. Apan mga igsuon, dili diha mo'y basihan. Ang basihan diha kung siya tarong makita sa iyahang kinabuhi. Dili lang igo sa pagsulti ang pagmatuod nga kana siya tarong. Kadaghanan karon mga igsuon nag-accept nga nagtuo sa Ginoo, pero ang gibuhat wala magpaila nga siya anaa sa Ginoo. Muna nga ang pulong sa Ginoo karon nagdala sa topic nga natural. Natural lang sa usa ka buang-buang ang pagbuhat sa sayop, ug natural sa usa ka taong maalamon ang pagbuhat og maayo. So dili day ka makaingon nga ang tanang tao maalamon, kidaghan mang tao karon nga ang gibuhat sayop dili na maalamon. So mo na mga igsuon nga ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum karon nga naghisgot siya og natural. Kung kita nangalagad na sa Ginoo, natural sa nangalagad na sa Ginoo. Ang pagbasa sa Bible, natural sa usa sa tao nga nangalagad sa Ginoo nga moampo, mosimba, o pasalamat sa Ginoo. Natural nga iyahang buhaton kung siya nag-alagad sa Ginoo. Natural sa usa ka tawo nga wala magtuo sa Dios nga siya dili mo simba. Di siya mo ampo, di mo pasalamat. Di kibang mo daig sa Ginoo. Muna'y tinuod nga realidad sa kalibutan karon. Muna nga dili tanang tawo karon nakasabot. Ang pulong sa Ginoo nagapamatuod lang. Ang iyahang gisulti kun unsay anaa sa kasing-kasing sa tao. Tungod kay ang tao magabuhat sa iyahang kaugalingong kinaiyahan, iyahang gibuhat. Kung ikaw nagsimba, kung ikaw nagampo, kung ikaw nagpasalamat, natural lang ka ng imong buhaton tungod kay ikaw nag-alagad sa Ginoo. Brother David, good morning. Salamat sa imong pagtan-aw. Mauna nga, natural nga ikaw lutuson. Natural nga ikaw bugal-bugalan. Kung ikaw nangalagad sa Ginoo. Bisan ikaw pa ang pinakabuutan, halos ang tanan imong gitabangan kung nangalagad ka sa Ginoo, natural nga ikaw lutuson. Dapat natong hinumduman mga Kristyan. Natural sa usa ka Kristyan nga mosulti sa tinuod.
Pag dili siya musulti sa dili na natural. Doon ay mga panahon usahay lisod nato isulti ang kamatuoran. Tungod kay dili lalim ang taong nasayod. Mo nga doon na siya gingon mga igsoon. Sa Santiago 4:17 ang tao nga nasayod unsay maayong buhaton apan wala niya buhatan nakasala. Dili lalim mga igsoon kung ikaw nasayod. Natural sa nasayod nga musulti. Daghan karon nag-accept nga siya nagalagad sa Ginoo, naa sa Ginoo pero dili nimo mailhan, dili musulti. Sa tiliwala man sa pundok sa mga tao dili siya muwali, dili siya musulti kung sa kamayo ang Ginoo. Apan naghisgot siya og natural mga igsoon, mo na yang gingon din sa Juan 3, akong ipaambit karon mga igsoon ang pulong sa Ginoo nga naghisgot lang siya og natural. Matod pa niya, kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios. O sa walay sukod ang Dios naghatag sa iyang espiritu. Sumo na mga igsoon, natural sa nangalagad og Ginoo nga mosulti sa pulong sa Ginoo. Pag dili ka makasulti, dili na siya natural sa nagalagad. Natural sa wala magalagad nga silent, dili mosulti. Ako lang i-remind sa tanan. Tanan nga nangalagad na og Ginoo. Ayaw ikahibulong kung ikaw biyay-biyayon, kung ikaw bugal-bugalan, kung ikaw lutuson. Tungod sa imong pagsulti sa pulong sa Ginoo man, natural lang kana. Sa tanan akong mga kaigsuonan nga maabot, nga makapamati niini. Ako moingon diha kanimo. Kung ikaw nagtuo sa Ginoo, natural kadaghang mo biyay-biyay nimo. Mauna ang gibuhat sa atong Ginoo. Kung ikaw mosulti sa pulong sa Ginoo sa unsa man nga sitwasyon, natural lang kana kay nangalagad ka sa Ginoo. Kung wala ka nangalagad sa Ginoo ayaw sulti. Ngano man, usa lang kapag pamatuod nga siya dili iya sa Dios, tungod kay dili siya mosulti sa pulong sa Dios. Daghang karon nalipay tawgon nga pastor, pero dili ka ni mosulti. Igsuon, ibutang sa atong pahak. Usa ka metros ang distansya sa tao diha kanimo kung ikaw nangalagad sa Ginoo na kay obligasyon. Ngano man iyahang giingon mga igsuon din sa Ezekiel 3:18. Kung moingon ko sa taong dautan, mamatay ka unya dili mo siya pahimangnuan o wagnihon sa pagbiya sa dautan niyang pagkinabuhi ka ng maong tao, mamatay di siyang pagkadautan. Apan ikaw ang paninglan ko siyang kamatayon. Laliman ka niya na maningil ang Ginoo diha nimo. Tungod kay nasayod ka, nag-alagad ka sa Ginoo, di ka musulti. Mahimo man nga kontrahanta sa itong mga igsuon, sa itong mga kaliwat, sa mga ginikanan na to, kontrahanta. Nga natural lang ka na, nga naman, tungod kay nag-alagad ta sa Ginoo. Naghisgot din mga igsuon si Salomon, natural sa usa ka taong matarong ang pagbuhat sa maayo. Natural sa taong dautan ang pagbuhat og sayop. So kinkit kun kita karon nagtuo na sa Ginoo. Ipakita nga ikaw tinuod nga nangalagad sa Ginoo kay ang natural nga nangalagad sa Ginoo nagbuhat og pagkamatarong nga without any condition. Dili ka nagbuhat kay para daygon ni pastor? Dili ka nagbuhat para daygon ni sister? Dili ka nagtinarong diha para ang mga tao mo daig nimo. Mubuhat ka tungod kay maoy buluhaton sa tao nga nag-alagad sa Ginoo. Ang Ginoo nga atong gilagaran aduna siya gusto. Usahay dili nato gusto. Ang iyahang gusto nga ang tanan tao maluwas. 1 Timoteo 2:4 buot sa Dios nga maluwas ang tanan tao mahibalos ka matuoran. Karon daghang mga religion karon nagpatuo nga sila lang ang maluwas, dili na iya sa Ginoo. Ngano man? Ang gusto sa Ginoo ang tanan tao maluwas. Kung ikaw karon nagtan-aw, gusto sa Ginoo nga maluwas ka. So kung gusto kag kaluwasan, kung ikaw nagtuo sa Ginoo, buhata ang gusto sa Ginoo. Ngano man ang tao nga naa sa Ginoo, musimba, mubasa sa Bible, muatin sa mga Bible study, tanan nga mga buluhaton nga para sa Ginoo muatin siya kung siya naa na sa Ginoo. Nana niya pagkamapainubsanon, mahinulsulon, mahadlukon sa pagbuhat og dautan. Kana kung siya nagtuo sa Ginoo, apan kung ikaw nag-aapo sa relihiyon karon, wala ka tudloi sa pagkahadlok sa Ginoo, ang gitudlo no nimo paghimo og daghang Ginoo. Usa lang ang atong Ginoo, ang atong Ginoo nga tinuod nga gilagaran naa sa tanang dapit, matud pa si Jeremias 23, naa siya sa langit ug sa yuta, sa tanang dapit naa ang Dios. Tungod kay ang Dios Spirit, dili siya porma og tao, dili siya kinulit sa tao. Sumo na mga igsuon, ang iya sa Dios, matud pa niya mamati sa pulong sa Dios. Apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili ka mamati. Muna ingon sa Juan 8:47. So mga igsuon, naghisgot si Haring Salomon, natural sa usa ka taong matarong ang pagbuhat og maayo. Natural sa taong dautan sa pagbuhat og sayop. So mga igsuon, duha lang ka klase ang tao nga niya sa kalibutan.
Nagtuo sa Dios o wala magtuo sa Dios. Naidaghang religion. Nga mo hinungdan nga di ka mo basag Bible karon. Ang Bible mga igsuon naghisgot. Diha sa 2 Timoteo 3:16. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios, mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon ang nag-alagad sa Dios maandam ug masangkap alang sa maayong buhat. Sumo na mangigsuon natural sa tao nga nag-alagad sa Ginoo nga mobasa sa Bible. Natural nga mosimba, natural nga moampo. Daghang mga panahon nga usahay dili ka mutugan sa imuhang pagkaikaw apan ang imong binuhatan nagpailang nga ikaw mauna. Ngano man panahon sa ting simba wala ka na simba. Ngano man natural na nimo kay wa ka nagtuo sa Dios. Mga Bible study natural na nimo nga di ka moatin. Ngano man wala ka man magtuo sa Dios. So mo na mangigsuon di sudawaton ang kamatuoran. Dura sa gingon dili sa Malakyas mangigsuon. Suwat ni Malakyas. Ako pagkabasahon. 3:16 mo ni ang gipamulong. Unya ang katawhan nga may kahadlok sa Ginoo nagsultihanay. Ug ang Ginoo namati kanila mo ni nakanindot. Ang tawo nga may kahadlok sa Ginoo nagsultihanay ug ang Ginoo namati kanila. Pitinindota. Sa atubangan niya may usak ka basahon di nasulat ang mga ngalan ni adtong may kahadlok ug may pagtahod sa Ginoo. So na ang Ginoo dala niya ang listahan sa mga anak niya. Usahay ora ta kahibaw ko sa pagpalista. Sila mahimong ako agayod nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Sa adlaw nga buhaton ko kini, mako nagayod sila. Kaluy-an ko sila sama-samahan nga maluoy sa anak nga nag-alagad kaniya. Makita ninyo ang kalainan sa matarong ug sa dautan, ug sa nag-alagad kanako ug sa wala mag-alagad kanako. Mulay nakanindot. Kung kita nakakita na yan niini, makita kuno nato ang kalainan sa nag-alagad ug wala mag-alagad. Kung ikaw karon nang-alagad sa Ginoo, unsa imong nakita sa imong kaugalingon? Nagsangyaw ka ba sa pulong sa Ginoo? Wala. Simba lang. Dakong question, ngano man. Ang iya sa Dios magsultis pulong sa Dios. Nagingon sa Juan 3:34. So, mga igsuon, makita nato ang kalainan sa nag-alagad sa Ginoo wala mag-alagad sa Ginoo. Daghan karon bisan dinhin dapit sa Mandawi, daghan nag-accept nag-alagad sa Ginoo. Pero dili mo sultis pulong sa Ginoo, mahadlok. So may yung kahadlokan tao. Dapat kahadlokan na tong Ginoo, dili ang tao. Ang tao hinimo ra na sa Ginoo, dapat ang Ginoo itong kahadlokan. Kung nahadlok man ka kay dako siya relihiyon, angay na tong kahadlokan ng Ginoo. Mao na mangigsuon ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum lang karon, naghisgot og natural. Kung ibaliwala lang gani nimo ang mga panahon sa pagsimba, natural lang kana nimo kay wa ka nag-alagad sa Ginoo. Tuanong ka naligo kag dagat, nag-shopping ka, natural na nimo kay wa ka nag-alagad sa Ginoo. Natural sa tao nga nag-alagad sa Ginoo mangitag simbahan panahon sa Domingo. Mao na mangigsuon, ako mosulti diha nimo, ikaw mo'y nagpaila nga ikaw na kung unsa ang imong gibuhat, labi na sa mga buluhaton diha sa Ginoo. Matud pa niya dinhi sa 4 sa Malakyas 1. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan moabot ang adlaw nga ang tanang mapahitason og daotan sunugon sama sa dagami. Niadto niya ang adlaw mga sunog sila ug walay mahabilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong pagkamatarong musubang sama sa adlaw ug muag-ayo sa mga balatian sama sa bidlisiw sa adlaw. Manggula kamo nga manlokso sama sa mga nating baka nga gipagawas sa turil. Mo ni nakanindot. Mauna nga kung mamili ka lang karon asa man ka nga natural sa nag-alagad sa Ginoo, musultis pulong sa Ginoo ug nagbuhat og matarong o natural lang nimo nga ikaw iya sayawa tungod kay wala kay dili ka concern sa mga buluhaton sa Ginoo. So mga igsuon ang pulong sa Ginoo karon nagpabati diha sa matag usa. Ngano man dunay obligasyon ang matag tawo. Sama kung ikaw nasayod sa pulong sa Ginoo, aduna kay obligasyon sa pagsulti. Mao na mga igsuon, paminawa ang imong obligasyon karon akong pagabasahon. Kung ikaw nakadungog, pagbantay kay basi unya og ugma wala naka. Matud pa niya dinhi sa Hebreo 12:25. Busa pagmatngon kamo
ug ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsulti. Kadtong nagdumili sa pagpamati ni adtong nagsangyaw sa mensahe sa Dios dinhi sa yuta, wala gayoy makalikay sa silot. Labi pa kitang dili makalikay kung isalikway nato siya nga nagsulti gikan gayud sa langit. Mangigsoon apang gisulti gikan sa langit ay pagdahom nga makalikay ka kung dili ka na ni mati. So muna ako magaingon diha kanimo, ipakita ang imuhang natural. Kung ikaw nag-accept nga naa sa Ginoo, ipakita nga natural nimo nga mosultis pulong sa Ginoo si kinsamang mga tao nga naa sa imong palibot. Natural nimo nga moampo. Natural nimo nga mopasalamat. Natural nga mobasa ka sa Bible. Natural nga mamalandong kas pagkamais Ginoo. Natural nga mosimba ka diha sa Ginoo sa panahon sa ting simba. Apan natural diha kanimo nga di mo simba. Natural nga dili mo ampo, dili mo pasalamat, dili mo basa kung ikaw wala mga lagad sa Ginoo. Muna mangigsuon, ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum lang sa matag usa ka tawo karon wala siya gitan-aw nga religion. Kung ikaw nanimati man karon sa pulong sa Ginoo nga akong gipaabot diha kanimo. Ako mangigsuon pag mosulti ko wala na ni siya balikan pa. Kung ikaw wala pa makasubay sa natural nga pagtuos Ginoo, loy kayo ka, nga naman, wala kay laing padulngan, matud pa niya, sama sa dagami, sunugon. Apan, dili pawahi ang tanan mga igsoon. Doon na siya gingon sa Ecclesiastes 9:4, ang mga buhi may paglaom pa. Maayo pa kuno ang iro nga buhi kaysa usa ka leon nga patay na. So mga igsoon, unsaon mapag-alagad ang Ginoo? Unsaon mapagsugod pag-alagad ang Ginoo? Para nga mahimo kung natural nga nag-alagad sa Ginoo. Simple lang. Sama kang sakiyo diha sa ibabaw sa kahoy gipanaog siya sa Ginoo. Nganuman, di na sa Lucas 19 atong makita si Sakiyo ni saka siya sa kahoy. Nakahibaw siya nga si Jesus moagi diha sa ubos sa kahoy. Sugingnan siya sa Ginoo. Kanaog. Igsuon si Sakiyo nagrepresentar karon sa taas nimong garbo, paubos diha sa imong garbo, kanaog diha sa imong garbo. Idawon ang imong kaugalingon diha sa Ginoo pag hinulsol. Ug magpabautismo sa pangalan ni Jesucristo alang sa kapasaylohan sa mga sala matud pa niya ug madawat nimo ang gasa sa Dios nga maong Espiritu Santo. Apan kun ikaw ana sa taas nga kahoy nga nagrepresentar sa imong garbo karon nga puting taasa, dili na mahimo mangigsuon nga naman. Natural lang kana sa tao nga mopataas kun siya iya sa yawa. Iya sa dili iya sa Dios. So muna mangigsuon ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum lang karon. Kay kinahanglan kun kita nag-accept nga nana sa Ginoo, ipakita sa imong kinabuhi nga ikaw naa si Ginoo. Kung ang Espiritu sa Ginoo ana-ana kanimo, doon na kay pagkatagbaw, doon na kay pagkakontinto. Makita nimo ang Espiritu sa Ginoo kun ana na nimo kini akong pagabasahon. Galatia 5:22 ngadto sa 23. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, nanani nimo kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagka maminatud-on, pagka mapaubsanon, o pagka mapinugnanon sa kaugalingon, kining mga butanga, wala may supak sa bisan unsang balaod. So mangigsuon, kini siya, mao'y mapuli diha nimo, kung ikaw maghinulsol, o magpabautismo sa pangalan ni Jesucristo, alang sa kapasaylohan sa iyong mga sala. So muna mangigsuon, kita mismo nagpakita ang atong kaugalingon sa natural. Natural lang sa usa ka tawo, nga dili siya musimba, tungod kay wala man siya mag-alagad sa Dios. Apan ang tao nga nag-alagad sa Dios, dili mahimo nga dili siya makasimba. Tungod kay natural sa nag-alagad sa Dios, mingawon sa pulong sa Dios. Gusto siyang makakaon sa espirituhanong mga butang. So sa tanan nga mga kaigsuonan, naaman sa nagkalain-lain nga dapit ako magaingon diha kaninyo. Kung ikaw wala pa man makapangalagad sa Ginoo, may panahon pa. Iyang gingon mga igsoon diya sa Isaiah 55:6, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpita siya samtang siya duol pa. Iyang gingon diya sa 45 sa Isaiah versikulo 22, katawhan sa tibuok kalibutan, dangop ka na ko aron maluwas. Kay wala na laing Dios. So mga igsoon, hantud karon ang Ginoo. Gusto siya nga ma-reverse ang ato ang kinabuhi. Kung sa unang panahon, wala man tay ampo sa Ginoo, wala tay basag Bible, wala tay simba, wala tay mga pagdaig sa Ginoo,
Ipakita karon nga kung ikaw nag-alagad na sa Ginoo nga makita diya sa imong kinabuhi. Musulti ka sa imuhang kaugalingon. Pagpamatuod nga ikaw anaa sa Dios, isulti ang mga pulong sa Dios. Dili lang sa pagsulti, kundi makita sa imong kinabuhi nga ikaw adunay Dios. Sama ni Pedro panahon nga si Jesus gidakop. Tulo ka higayon nga giingnan siya ikaw kauban ni Jesus. So di balibad siya nga dili ka na tinuod. So sa katapusan, adunay ning ingon nga ikaw mailhan kaayo sa imong panagway nga ikaw kauban ni Jesus. Mangigsuon karon pa lang mailhan sa imong panagway nga ikaw kauban ni Jesus. Sa unsang paagiha, ikaw nagapamulong sa pulong sa Dios. Ang imong kinabuhi nagpakita nga ikaw nag-alagad sa Dios. Sa panahon sa mga problema, dili ka makasultig, dili maayo. Sa panahon sa tanan nga nagkadaiyang problema sa physical man sa financial, sa relasyon, ang imong sinultihan nagpaila nga ikaw adunay Dios. Apan sa panahon lang sa gagmay nga mga problema, ang imong sinultihan nagpaila nga ikaw wala sa Dios. Kung asa ka man dapitang moadto ang imong kaugalingon nagpaila nga ikaw walay Dios. Sa imong pagkaon ikaw nagpaila nga walay Dios, wala kay ampo-ampo. Sa imong pagsakay sa sakyanan ikaw nagpaila nga wala sa Dios, wala kay ampo. Sa imong pagkaon sa pagkatulog, sa pagmata sa buntag, sa tanan nimong gibuhat, nagpaila nga ikaw wala sa Dios. That is natural. Mao na mangigsuon, sa bisan unsa nga sitwasyon, asa ka mang dapita mahimutang, ang imong kaugalingon nagpaila kun ikaw asa na pabor. Pabor ba sa Dios o pabor ba sa yawa? Mo na mangigsuon nga ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum sa tanan nga nag-accept karon nga nagtuo Ginoo. Mahimo nga naa kanato karon ang tanang religion. Apan ang atong gibuhat wala magpaila. Panahon sa Domingo tuwa nagtortur ta. Nag-ride ta, nagdala ta sa atong nagkalaiyang mga sakyanan. Nganuman usa ka pagpaila nga dili ka nag-alagad sa Dios. Tanang makabasan, tanang makatan-aw niini, careful. Nganuman ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum diha kanimo karon gigamit lang ang akong baba. Ikaw ang magpaila sa imong kaugalingon. Naa ka bay Dios o wala. Kung tao kang butan karon, ako magaingon diha kanimo i-identify ang imong kaugalingon nga naay Dios pinaagi sa imong sinultihan, pinaagi sa imong binuhatan, pinaagi sa imong nilihukan, pinaagi sa imong binistihan. Ang tanan diha sa imong kaugalingon, magpaila nga ikaw anaa sa Dios. Natural sa nag-alagad sa Dios ang pagbuhat sa matarong. Natural ang pagpailob sa mga anak sa Dios. Bisan pag ikaw libakon, tanan nimo mga silingan mo daot nimo, no problem. That is natural lang kana. Tungod kay nag-alagad ka sa Dios. Natural sa mga silingan nga pag magkalisod anhan nimo moduol. Pag wala na'y problema, ikaw ang kontrahon. Natural lang ka na kung ikaw nag-alagad sa Dios. Ako magaingon diha kaninyo. Ang inyong kaugalingon, ang atong kaugalingon, apil ko niini. Nagpaila nga kita nag-alagad ba sa Dios. Usahay, dili ta mailahan nga nag-alagad sa Dios. Ang atong sinultihan, puros mga negative. Puros mga way hinungdan ang atong sinultihan. Pag dili ka dita matagaag panahon sa pastor, mahiubos, manluod. Usa lang kapag pangalagad nga nakikompare sa uban. Ako moingon diha kanimo. Ang Bible nagsulti ang tanang butang adunay panahon. Kung ikaw adunay kasing-kasing iya sa Ginoo, humble ka mapainobsanon. Mo trabaho ka diha sa Ginoo nga way nagsugo nimong tao. Nganuman natural lang kana sa tao nga nag-alagad sa Ginoo. Usahay pag dili ta sultihan sa pastor, dili ta mobuhat. Nganuman. Nangita tag commander, igsuon ang atong Ginoo. Nagpakita lang sa atong konsensya karon. Kung ikaw nag-accept nga nasa Ginoo, natural nimo pagbuhat sa matarong. Kung nagnarbaho ka man sa kumpanya, dili na kinahanglan suguon ka pa. Una ka sa sulod sa imong trabahoan, kutob sa matrabaho imong makita. Trabahoa, tungod kay naa ka diha sa sulod, nagtrabaho ka. Kung naa ka man sa imong trabaho, nagkatabang ka man, ayo na paabot ka suguon ka. Nganuman, natural sa nag-alagad sa Ginoo, di na kinahanglan sugo. Apan,
Kung ikaw dili honest, manghilabot ka sa diliin mo, bintahuso ka sa uban, hilabtanon ka sa uban, natural lang ka na sa taong wala mag-alagad sa Ginoo. So ako magaingon diha kanimo, ikaw lang ang nasayod sa imong kaugalingon karon. Asa ka mahimong natural? Natural sa nag-alagad o natural sa wala mag-alagad? So ang keywords nga atong gibasa, sa Ecclesiastes 10 versikulo 2, nagpakita lang mga igsoon sa natural nga kinaiyahan sa tao. Ang atong sinultihan, ang atong binuhatan, ang atong kinabuhi, nagpakita lang kung kinsa kita. Sama sa uwak, bisag gabi ang dako, imong mailhan nga siya, mao ang uwak, tungod sa iyahang tingog. Sama po nato mga igsoon, mailhan ta kung kita Christian. Ang atong sinultihan, ang atong binuhatan, magpaila nga aduna tay Ginoo. So alang sa tanan nga nagatanaw karon ang pulong sa Ginoo, ako lang gipabati. Tungod kay daghan pa karon nga nag-accept nga sila mga leader sa simbahan, maayong mutudlo sa sulod lang sa simbahan. Apan sa gawas sa simbahan, dili makita nga adunay Ginoo ilang kinabuhi, dili gid makasulti ug unsa ka maayo ang Ginoo. Apan ganahan silang tawgon nga pastor. Ako okay ra ko bisag kung sa itawag nako, apan ako magaingon diha kanimo. Kung tinuod ka nga naa sa Ginoo, ipakita nga ikaw ana sa Ginoo. Tungod kay naghisgot siya og natural. Natural. Natural sa taong matarong. Sa taong mangyalamon ang pagbuhat sa matarong. Natural sa taong daotan ang pagbuhat og daotan. So sa tanan nga mga kaigsuonan nga magatan-aw niini, magapamati karon sa pulong sa Ginoo nga akong gipabati. Ako manghinaot nga kini ang iyang pulong karon. Dili mo labay kawang ug magpaila nga kita tinuod nga mga Kristyan. Nganuman, usahay na pa nato ang kinaiya sa dili Kristyan. Mauwaw busulti. Natural lang ka nang mauwaw ka tungod kay wala pang spirit sa Ginoo. Apan ko nang spirit sa Ginoo anaa nimo. Dili nimo ikauwaw ang pagdag Bible. Biyay-biyayon man ka sa mga tao dinas palibot. Dili makadatom nimo tungod kay ang Ginoo matud pa niya ako mag-uban kanimo bisag asa ka. Ang pasalig sa Ginoo dili kaniya biyaan, dili kaniya taligdan. Ayahang gisulti diha sa Hebrew 3:5. Ayaw higugmaang sa lapi, kinahanglan makontento ka kung unsay anaan nimo. Kay nagingon ang Dios, dili ko ikaw biyaan o taligdan. Dili kaniya biyaan o di ka taligdan. So unsay iyang gibuhat, gikugos kaniya. Matud pa ni David, bisan pag maglakaw ako latas sa walog sa landong sa kamatayon, dili ko mahadlok. Nganuman si David usa ka tawo nga naedukar sa pulong sa Ginoo, nagtahod sa Ginoo, nagsunod sa pulong sa Ginoo. Matud pa ni sa 27 sa Salmo versikulo 10, bisan pagbiyaan ko sa akong amahan o ginahan, at timanon ko sa Ginoo. Inaana ang gipamulong niya mga igsoon. So muna nga, siya mismo ang iyahang kinabuhi nagpamatuod nga adunay gialagaran siya nga Dios. Sa iyahang sinultihan atong makita. Matud pa sa Salmo 23:1, ang Ginoo may ako magbalantay ug walay makulang kanako. Mao na mga igsoon, diha sa Ginoo. Ang tinuod nga kalipay, diha lang nimo matagpuan. Iyahang gingon sa Salmo 37:4, pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo ug hatagan kaniya sa imong gipangandoy. Mo na magigsoon kung wala ka nalipay sa imong pagpangalagad karon, ang imong kalipay naa sa kalibutan. Mga duwa sa kalibutan, imelang gihapon, Christian ka, diha na nimo imong kalipay igsoon. Gising na. Kung ikaw nag-accept man karon, nga nangalagad na ka sa Ginoo, i-delete na mga igsuon. Ayun na nagpadayon na, nga naman, source na siyawa. Nga mahimong hurot sa imuhang oras. Murot sa imong atensyon. Kung magatanaw man kaniini. Kung nahunaog maayo. Kung ikaw nagpadayon sa pagduwa ni Ana, usa lang kapag paila. Nga ikaw wala mag-alagad sa Dios. Nag-alagad ka sa yawa. So, mahimo mang sakit paminahon. Apan tinuod nga sakit ang kamatuoran dawaton. Apan ang kamatuoran, matupad sa Juan 8:31 ngadto sa 32, sa tanan nga nagtuo kaniya kun tumano ninyo ang pagtulunan. Tinuod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag ninyo og kagawasan. Igsuon kun dili nimo madawat ang kamatuoran, kun di ka mahibalo sa kamatuoran, binilanggo kang dako, nabilanggo kasi mong bisyo, nabilanggo kasi mo hanggim, nabilanggo kasi mo pagkatapulan, sa imong pagkaluoran, sa imong pagkayaw-yawan, sa pagkaigihan, nakabilanggo ka. Apan kung ikaw mahibalos ka matuoran, ay ang ganda ng buhay. Nganuman aduna kay kagawasan.
So sa tanan nga nagtan-aw, ako manghinaot nga naay gamay nasabtan, gamay lang. Tungod kay ang pulong sa Ginoo karon nagpahinumdom ug naghisgot siya og natural. Natural lang sa taong matarong ang pagbuhat sa matarong. Natural lang sa dautan ang pagbuhat og dautan. Apan kun ikaw nangalagad na sa Ginoo, natural nga mosulti ka sa pulong sa Ginoo, mubuhat ka sa pagkamatarong. Apan kun ikaw wala magalagad sa Ginoo, siya nagaingon, sunogon sama sa mga dagami. Apan ang mga nag-alagad sa Ginoo, siya nagingon sa malaki sa atong gibasa. Musidlak sama sa bidlisiw sa adlaw. Manlokso sila nga daw gipagawas sa mga turil. So sa tanan nga nagtan-aw, sa tanan ako mga kaigsuonan, igsuong David de la Cruz, kumusta? Nauli ka na ba diha sa Masbati? So ako manghinaot padayon ka nga magpagamit sa Ginoo sa tanan nga sitwasyon. Dili lang sa pagwali, dili lang sa pagsulti, bisan sa imong pinansyal, sa imong mga tabang, sa nagkalain-lain nga mga buluhaton sa Ginoo, dako nang kaayo nimong pagmantala. Tungod kay kini nagamit sa tanan nga mga kaigsuonan diha sa Masbati. So matud pa niya, good morning pastor, salamat naka-live na sab ka. Tinuod brother, usahay dili mahimo nato tungod kay naapatay mga lakaw pod. Apan karon akong napadayon og sa igsuon nato sa Sister Elma Sabrido Moraldi. So tuwa ni siya sa Hong Kong man siguro. So salamat sa inyong pagtanaw padayon nga mga lagad sa Ginoo. Brother Mark Anthony Pibida, salamat kanunay kang nakatanaw o ako manghinaot nga dili mo labay ang kawang ang imong nadungog. Pangalagad sa Ginoo, wala tay laing mapala nining kinabuhia. Yan ang giingon din sa pinadayag. 14:13 ang bunga lang sa itong pag-alagad atong madala. Kung gwapa kag asawa, nindot kag mga butang, nindot kag motor, di nimo na madala, inig kamatay nato. Ang atong madala, mao lang ang atong binuhatan. So Sister Nerissa, Nini, good morning. So salamat sa iyong pagtanaw ug padayon nga magasunod sa pulong sa Ginoo. Si Kagawad Albert Niana, good morning. So salamat sa imong pagtanaw. Brother John, good morning. My only daughter, good morning. So salamat. Matud pa ni Sister Elma, amin. So Brother Edgar, salamat sa pagtanaw. Si Raquel Hontilyaying, good morning. Salamat sa inyong pag-observe sa pulong sa Ginoo. So ako din tapuson mga igsuon, pinaagi sa pag-ampo, bani ko ninyo des inyong nahimutangan. Salamat Lord God sa mga pulong mo, nagpahinumdom karon nga naghisgot sa kinaiyahan. Kinaiyahan o God sa matarong ang pagbuhat ug matarong. Kinaiyahan sa dautan sa pagbuhat ug dautan. Apan salamat Lord God sa tanan nga nagapamati karon nga diin mahimo kining panalangin ug mag-abli sa among hunahunag sa labutan. Salamat sa kong baba imong gigamit bisan sa tanan nga mga kaigsuon nga nagtan-aw, padayon kang magapanalangin diha kanila, ayaw sila pagkulangi sa tanang gikinahanglan sa matag adlaw nila Lord God. Hilabi na sa kaalam sa espirituhanong mga butang, panalangin ni Lord God. Ako kang gipasalamatan ining tanan kadungganan ug kahimayaan imo lamang in the name of Jesus Christ. Amen. So usbon ko, good morning ug ako mong invite sa pag-subscribe sa atong YouTube channel, Pastor GR Suwan. So bye-bye. God bless you to all. Bye-bye.